First bridge giablihan pagbalik kay di na matabang ang traffic. Tuwing sa mga sakyanan nga giparking ipatuman sa Mandawi. Wa na'y waiting list sa senior citizen sa dakbayan sa Sugbo. Tanan hataga na sa financial assistance. Lawa sa OFW nga dugay ng gipatay sa Saudi, nabot na sa Sugbo. Mayng hapon Sugbog, Kabisayan. Niabot na ang patayng lawas sa OFW nga dugay nang namatay sa Saudi Arabia. Kinigaksyonan ni Edwin Cañete. Buntag pa lang nangabot na din sa airline cargo area sa Mactan Airport ang pamilyang Yu aron pagsugat sa patayng lawas sa OFW nga si Lutis Yu Kamukamo. Taas ang emosyon nga ilang gibati nga patay na nilang sugaton ang ilang anak nga nagtrabaho isip domestic helper sa Riyadh, Saudi Arabia. Si Lutis gipatay niya tupang Oktobre ug nasayran kini sa iyang pamilya pagka Disyembre na. Kuyog sa pag-abot sa patayng lawas ang bana nini nga si Domingo Kinsa, emosyonal nga misugat siyang anak, lakip na ang OFW advocate nga si Susan Opley. Sa flow of information. Yes. Bakit nasabi niyo? Dahil namatay si Lotis October 29. Nalaman nung pamilya, sa pagkaalam ko, late December na, December 27 yata. Nasuta nga ang recruitment agency ni Kamukamo mao'y nag-abaga sa tanang gastusan aron mapaulis na din sa Sugbo si Lotis. Gisuta usab sa taga-OWA nga si Jeffrey Signo ang records ni Lotis aron sa pagtino kung aktive pa ang iyang membership aron makadawat sa financial assistant ang iyang pamilya. Since the late OFW is an active member sa OWA, so the legal beneficiary makadawat sa muwag ka ng death benefit, no? So manang insurance wherein it depends sa kanang cause of death. If it's natural, so it's 100,000. So na rider nga burial benefit nga 20,000. So all in all 120,000. If it's accident, so 200,000 siya. Sa pagkakaroon wala pa masayre ang tinuod nga hinungdan sa kamatayon ni Lutis Kamukamo. Unang gikataho nga nahulog kini gikan sa third floor samtang dunay impormasyon nga gipatay kini sa iyang amo. Ang iyang patay nga lawas hingon sa NBI alang sa himuon nga post-mortem examination. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Nihangyo si Cebu City Vice Mayor Edgar Labella sa buhatan sa DOTC Secretary Joseph Emilio Abaya nga unta adunay mga barkong pabiyahion kung pwedeng makargahan sa mga sakyanan gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu paingon sa dakbayan sa Sugbo. Tuyo ni Labella nga maminusa na ang huot nga traffic sa Mandawi-Mactan Bridge nga karon gihimong one lane lang. Gihimo niya kini tungod kay nabuhat na kini kaniadto sa duha ka LGU dihang naguba ang taytayan tungod sa bagyong Ruping niadtong tuig 1990. Nasubo si Labella nga tungod sa dagan sa traffic karon, daghang patigayon ug motorista ang maapektuhan. Ipatuman sa Mandawi City ang pagtow kung pagguyod sa mga sakyanan nga giparking daplin sa dalan. Tuyo nila nga makatabang kini sa nga muluag ang traffic sa dakbayan tungod sa pag-ayo sa mga dalan ug taytayan. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. First and foremost, bago yung ating traffic chief ng Mandawi, si Chief Inspector Lumente, kasi yung dati si Monteroyo nalipat na. At I told them even 2 weeks ago and I keep on repeating na dapat they have this constant communication with team ng Mandawi kasi gipakatap sa Mandawi City Police Office ang ilang mga pulis aron makatabang sa pag-atiman sa grabing traffic nga nasinati sugod sayo sa buntag kaganiha. Matod sa hepe sa Mandawi City Police Office, Senior Superintendent Jonathan Cabal, ilang nasabutan uban ni Mayor Jonas Cortez ang pagtow sa mga sakyanan nga giparking sa dalan. Mihangyo si Cabal sa mga motorista ug sumasakay nga naapektuhan sa grabing traffic sa Mandawi. lahat po tayo apektado ng traffic. Let us be
yung cool ba? Yung wag po tayong dadagdag lang po sa problema ng traffic yun, yung magkaroon po ng away, nagkaroon po ng gitgitan, magkaroon po tayo ng courtesy sa bawat motorista, magbigayan po tayo. Once na hindi po tayo nagbigayan at nagkaroon po ng sagian, the more na mag-progress po yung problema ng traffic. Duha ka chef sa kapin 20 ka pulis gi-assign ni Kabal sa kadalanan aron mutabang sa traffic sa enforcers sa Mandawi City. Nagplano si Kabal iha pagkining dugangan ug mangayo siya og laing augmentation gikan sa Police Regional Office 7. We can do that with the approval of our regional director. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. First bridge nga giablihan pagbalik human nga dili na matabang ang traffic sa mga taytayan sa Mactan ug Mandawi. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. So what we're doing now is just working on the sidewalks. Pasado alas 7, mimando ang Department of Public Works and Highways sa pag-abli sa gisiradan nga lane sa First Mactan Bridge. May monta, ila pinang gimanual, sama sa mga rin gimanual, di mao ta Mandawi. Makita na mo sir, gikan sa Mandawi, luwag kayo. Padong Mandawi, pitong uta, magsimisyon sila, kami pangasabay, nga ano nangyari ni. Nakapasa mo sa traffic ang pagtrabaho sa Plaridel Street sa Mandawi City ug sa linya sa kuryente sa National Grid Corporation nga nagsubay sa daan. Nga nanghangyo gid mi sa DP kay naana man na nasugdan man na. Nga dalion lang gyud. Nga ang ato ron is to do things out of the box, no? Giuna karon ang pag-ayo sa duha ka sidewalk sa bridge o gimando ang 24 oras nga trabaho. Gidili ang pag-agi sa mga dakong sakinan sa First Bridge samtang gitrabaho. Apektado ang tubo sa MCWD nga nagsupply og tubig sa Mactan sa higayon nga ayuhon na ang deck slab sa Taytayan nga gilatayan sa mga sakinan. Now as early as November we already coordinated with them, but it seems the support that they place on that major pipe would not be enough once we start demolishing the deck slab. Sa meeting uban sa mga ship owners, Marina ug Cebu Ports Authority, gisugyot ang paggamit sa mga ferry boats alang sa masakinan ug mga pasahero. I-waive sa Marina ang mga requirements sa sakinan pangdagat samtang hangyoon ni Mayor Paz Radaza ang mga resorts sa paggamit sa ilang pantalan. So mo na nalipay kog dako nga willing kaayo ang Marina at the same time ang Cebu Ports Authority nga mo waive no sa uban nga mga fees just to para lang gid pagtabang sa maong itabo. Anyway, sa sugod lang na kay pag-abli, I think people are not they were not prepared nga maablihan di ay. Daw sa mibalik sa normal ang traffic din sa First Mactan Bridge, kini humani nga giablihan pagbalik ang gisirhan nga lane. Apan kun hangtod kanus sa among matang or klase sa trapiko karon, wa pay kasiguraduan ang Department of Public Works and Highways. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Earth and Muted Colors, maokini ang napanglantawan sa Luwalde nga musalamin sa trend sa fashion karong tuiga. Aside from a homegrown brand, Luwalde is a very established company already. It's been in the industry for 40 years. 40 years. So the customers are, when they buy, they're really guaranteed the best products. Hinungdan nga karong bag-o lang, gilunsad sa nagunang clothing line sa nasud ang mga in-na-in nga mga sapot nga mo-blend sa dagan sa fashion karong 2016. Alang sa mga kababayan-an, haom karong tuiga ang mga casual ug vintage romantic dresses. Shorts-inspired street styles, hoodies o gagmayng trim sa mga sanina sab ang mga kalalakinan. Proudly Cebuano, tungod kay Tataksog Buanon man ang nagdumala og na nag-iya ining maong clothing line nga 40 ka tuig na nga nagama og mga sinina nga naglarawan sa Luwaldes style generation nga haom sa kadaghanan nga perming on the go sa matag lifestyle.
please visit all our Luwalde boutiques. For those of you who are not in Cebu, we are also located in Manila and in Davao, Cagayan, Iloilo. So please drop our stores soon. Bisitahan lang ang mga nag-unang branch sa Luwalde sa mga nag-unang dagkong malls dinhi sa Sugbo. Mga local candidates mag-atubang og disqualification kung dili tangtangon ang ilang mga posters nga gibutang sa common poster areas. Kini alang lamang sa mga national candidates. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Gipahinumduman sa Commission on Elections sa mga local candidates nga ang mga designated common poster area alang lamang sa mga nasyonal nga kandidato. Nakadawat sila og dagang reklamo nga inay posters ug banners sa national candidates ang makita, mga hulagway hinuon sa mudagan og local position ang gipapilit niini. Giawhag sa COMELEC ang mga lokal nga politiko sa paglangkat niini aron di magatubang og reklamo nga mahimong hinungdan unya sa disqualification. So kung nagbutang na silang structure at their expense sa inyo, common poster area, mahimo silang pahawaon sa COMELEC. Kaya di pa manila time pa ron sa mga national candidates. Kasi mo tangtang mahimo silang sila mismo orderan sa COMELEC pagpatangtang or ang COMELEC mismo kaning task force mo ay mo patangtang. Nagsugod na sabog house-to-house campaign ang mga local candidates. Sulob ang ilang mga party uniform, bisan og Marso 26 pa magsugod ang local campaign period. Apan mato ni Guhilde, samtang wala pa ang campaign period sa local candidates, dili usab nila mahimong gukdon ang nakasupak niini. Karong adlaw ang campaign period sa national candidates, samtang sa Marso 26 pa ang sa lokal. Kung wala pa'y campaign period, di pa gina matawag nga campaigning, no? Kay murag iyang outlaw niya ang premature campaign. So kanang local karon nga nakarga og pangampanya, still it belongs to freedom of expression. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Pangulo sa Intelligence sa Philippine National Police mimando sa pagpaniid sa mga politiko nga posibleng mogamit og mga armado nga mga tao karong eleksyon. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Good morning everyone. Let us all stand for the arrival of our honored guest, Director of the Directorate for Intelligence of the Philippine National Police. Let us all welcome Police Director Generoso Arcerbo Jr. Niabot sa Police Regional Office si Police Director Generoso Serbo Jr., Pangulo sa Directorate for Intelligence sa Campo Crame. Iyang gitigom ang mga opisyal sa pulis ug mga intelligence officers sa Visayas nga naglakip sa Region 6, Region 8 ug ang bag-ong Negros Island Region. Iyang gitahas kanila ang pagpaniid niadtong mga politiko nga adunay private armed groups nga gamiton karong eleksyon. Sa niaging piniliay ang mga kaatbang sa administrasyon nga Liberal Party dinhi sa Sugbo, mireklamo nga gigamit ang pulis pabor sa mga kandidato sa administrasyon. Gani gihimo nga mga umbrella boys ang mga pulis kung tigpayong sa mga politiko nga nangampanya sa Sugbo. Regardless of what political party, no, o kaya kung sino mang political personalities, ang mission of the Philippine National Police in general is to ensure na magiging matahimik ang ating eleksyon. So, whether may activity man or wala, or basta may mga malalaking gatherings of our people, of our voters, ang mission ng PNP dyan, of course, maalagaan sila. Hindi ma-take advantage ng mga lawless elements, mga criminal elements, or any other threat groups. So, basically, yun ang mission ng Philippine National Police, regardless of the political party na involved. Ila usab nga gibantayan ang mga drug lords nga posible nga mo-finance sa mga kandidato ug mopagamit sa ilang mga pusher isip mga guns karong eleksyon. Base sa report nga ilang nadawat sa Camp Crame, ang Region 7 mo'y nitap sa kampanya batok sa illegal drugs activity. We will check on the veracity of that comment. Titingnan po natin. Siguro the best office that can answer that is
our Philippine National Police is stationed dito sa Region 7. Specifically, naka-assign sa region sa Cebu City. Pero tulad nga nung sinasabi ko sa inyo kanina, we're conducting a nationwide campaign against drugs. And it is good to note na malaki ang contribution ng Region 7, ng Cebu City in our campaign against drugs. So, Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga senior citizen sa dakbayan sa Sugbo nga anaa sa waiting list, makadawat na og sugod sa ilang financial assistance. Giapil na sila sa budget sa City Hall. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Magmaya na sab ang mga senior citizens karong adlawng Biyernes pitsa 12 sa Pebrero tungod kay ang ilang unang hugna sa financial assistance karong tuiga ipang-apod-apod na sa kagamanan sa City Hall. Sama sa naandan, tag 2,000 lang gihapon ang ilang madawat ug iapod-apod kini sa matag barangay. Mato ni City Administrator Dr. Lucille Mercado, ilang gisayo paghatag ang assistance aron sa adunay magamit ang mga seniors ilabi na gyud nga nagsing-abot ang adlaw sa gugma. Dugang pa ni Mercado, dungan lang gihapon ang distribution niini sa South ug North. So maka-claim, ari lang yapon sa Plaza Sugbo, doon na tayo pila ka book tents din ha. Mag-continue the distribution. Pila pa days dito to keep? Yeah, it will be another 15 days so let's say 12 plus 15 mga 20 city towards the end of February, mga 20 city. Pwede na sila mo claim gihapon adto na sa Treasurer's Office. Samtang ang mga katigwangan nga naa sa waiting list, wa nay angayang kabalakan tud kay gikarga na sila karon sa distribution. Matud pa ni Mercado nga gikan sa 60,000 nga sakop sa senior citizen, misaka na kini ngadto sa 67,900. Subling mihangyo si Mercado sa mga katigwangan nga unta sa matag barangay na lang gyud mo claim silang assistance aron di na mahasol og bisita sa City Hall ug sa Treasurer's Office. Maayo unta og mosayo mo kay para dili sad kay mo mainitan. Unya mas hinuon mas efficient naman ta, mas dali rin mo ma-serve. Ang ako gyud nga og mahimo claim gyud mo on Friday. Ayaw mo paghuwat anang extension, ayaw pud kay it will be an inconvenient on your part kay kay dili imbis adto na gyud mo sa inyong barangay, mas duol na, mas may pag adto mo kay sa ari mo diri sa City Hall. Ipang-apod-apod na sab-unya ang assistance alang sa mga persons with disabilities ug alang sa mga barangay officials. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Gitun-an sa kadagkuan sa Cebu City Hall ang paghatag og Charter Day bonus alang sa tanang empleyado. Nunot kini sa pagsaulog sa ika-79th Charter Day sa dakbayan sa Sugbo karong Pebrero 24. Matud ni City Administrator Lucille Mercado, ilang gitan-aw ang budget kung doon na ba'y ikahatag. Gusto unta si Mayor kung doon na'y mahatag. Pero as of now, wala pa man tayo makita nga mahatag. Although they're looking into the possibility of incentives. Andam na ang CPDRC sa usa ka inspection batok sa mga kontrabando nga gihuptan sa mga piniriso. Apan dili mahimo ang usa ka surprise inspection tungod kay kinahanglan pa nga mananghid. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Wa mabalaka ang mga labaw sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center sa higayon nga dunay surprise Greyhound operation nga ipaygayon ang mga sakop sa NBI, PIDEA ug pulis. Gipasalig nila nga bisan sakop sa media pasudlo nila sa pasilidad atol sa operasyon pagwagtang sa mga pagduda nga duna sila gitaguan sulod sa mga selda. Apan tungod kay di sila under sa BJMP, kinahanglan pang mananghid ang PIDEA o NBI sa buhatan sa gobernador. Pila ka higayon ang nahimong saksi sa surprise Greyhound operation ning inyong tigbalita sud sa CPDRC. Tuod man, pipila ka mga drug paraphernalias ug cellphones ang nakuha nila sa matag selda. Ipasurrender naman tanan mga deadly weapon, kanang mga ibang taguan na sud. So, ug anytime nga kanang Greyhound operation, open rami. Everybody is welcome to our jail.
Giangko ni Toral nga wa nila pugni ang pagsud sa mga television sets sama sa City Jail nga gikumpiska kagahapon sa BJMP. Iyang gipasabot nga gikinahanglan sab kini sa mga inmates isip kalingawan aron di laayan sulod sa prisuhan. Hinuon wa gisalikway ni Toral ang posibilidad nga dunay droga sud sa CPDRC base sa nakuha nila nga mga gamit sa pagsuyop. Hindi ko kasulti nga wa na siya. Kung unsay nanadasod, nanan dia pero ay lagi mo padakop kay ang atong ang atong security ato man gihugtan og maayo kanang sa mga dalaw, pero di gina mo makuha ng possibility nga naa gyapon na siya. Ako gikan ko gusod sa di ba una. Usa sa nadakpan nga babaeng drug pusher mitugan nga gikan sa CPDRC ang shabu nga iyang gibaligya. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. 17 ka mga inmates gikan sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center gikatakdang ibalhin sa New Bilibid Prison karong Pebrero 28. Sila adto na ibalhog sa National Penitentiary sa Muntinlupa. Miabot na og 2,800 ang mga binilanggo sa provincial jail. Kini adunay capacity alang lamang sa 1,600 ka piniriso. Gihangyo sa nagdumala sa CPDRC ang Kapitolyo sa paghimo og extension sa kantidad nga 28 milyones pesos. Kaya atong mes hall sa una, gihimo na mo brigada. So temporarily mao lang sa among solusyon kay wala pa man tay concrete nga kuan nga magbugtok ko og laing building. Pero namin ipaapil lang ang budget. Policewoman sa Bohol nga mipagamit sa iyang armas sa mi-hostage ug mipatay sa iyang pamilya, magatubang og sumbong ug investigasyon. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Magatubang og kasong administratiba si P1 Rosalicuario sa Calapi Police Station sa Bohol Provincial Police Office. Sumala sa incident report, liable si Cuario sa kasong administratiba tungod sa pagpagamit niini sa armas sa iyang uyab nga tumboy sa pag-hostage sa iyang pamilya. Patay ang iyang inahan, igsuon og ang tumboy, samtang samaran ang laing igsuon ni Cuario. Base sa ating pagsisiyasat, meron tayong nakikita na probable cause unang-una, paano napunta yung baril niya doon sa kay Maricel kung hindi niya binigay sa kanya. Napatay sa mga pulis ang iyang uyab nga tumboy nga si Maricel Ramos nga nang hostage sa iyang pamilya. Ang tumboy na nga bubho sa pagtuo nga adunay karelasyon nga laing pulis si Cuario. Mireklamo si Cuario nga miisa na sa iyang kamot ang iyang hinigugma atol sa pagpang-hostage apan gipusil gihapon kini sa mga pulis. Hindi po overkill ang nangyari unang-una. If we say overkill, that is more than mga 6 shots, 7 shots, 5 shots. Unang-una po, 2 lang po yung tama niya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Panagbangi sa mga moro sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City, mao'y usa sa mga posibleng motibo sa pagbanhig sa barangay kapitan sa maong lugar nga gitutukan karon sa mga otoridad. Si Ryan Sorote sa follow-up report. Duha ka grupo ang giumol karon sa Lapu-Lapu City Police pagsulbad sa pagpamanig ni Basak Barangay Captain Isabelito Darnayla. Usa ang nagtutok sa pagpangita sa duha ka mga suspect samtang laing grupo sab ang gitahasan sa pagpasaka og kaso sa piskaliya karong hapon. Giingon nga taga Lapu-Lapu ra ang duha ka mga suspect nga giingon mga gun for hire. Gipaningkamutan sa kapulisan nga masikop ang mga suspect sa ipamapasaka ang kasong frustrated murder. Wa pa hinon matino sa Lapu-Lapu City Homicide Section kung kinsay nagpaluyo sa pagpamanhig o kung unsa gyud ang motibo sa krimen. Pero kung siya yun madakpan, amo nang i-file at large para malutsad sa uwaran. Ako na nato siya. Drugas gihapon nga labing bugat nga motibo nga gisubay sa pulis tungod sa kaseryoso ni kapitan sa pagpatuman sa balaod sa iyang barangay. Duda sa kapulisan nga ang nagkabanging grupo o individual ang nagsugo sa pagpapatay sa kapitan. Gimando nila Lapu-Lapu City Mayor Paz Redasa sa PNP nga susihon ang tanang posibleng nga motibo lakip na niini ang dumot sa mga moro sa barangay Basak. Basig kuan lang sad pod kanang away-away ba lang o unsa nga kuan nga kabaw mo aning Muslim usahay. So
Wala gitanaw na to nga angle. But mainly, ningingon mong yun siya nga drugs. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Sugda na sa Department of Public Works and Highways ang pagtangtang sa mga campaign posters ngawa sa saktong lugar agig pag-abag sa Commission on Elections. Trabaho sa DPWH ang pagkuha lang sa mga posters sa mga national candidates ngawa nabutang sa mga common poster areas. Ang COMELEC ang mo-identify sa mga posters nga tangtangon sa DPWH ug PNP. Ang masakpang nakalapas sa balaod magatubang og tukmang silot sa COMELEC. Mao kini ang gilatid sa giluwatan nga mando gikan sa Central Office sa DPWH. We were part of a team which is composed of the COMELEC and the PNP. No, we're just a member of that team, but we'll be assisting the COMELEC in removing this. No, now it is COMELEC who decides which ones are to be removed. No, tuturo nila, alisin lang namin. Magpabili ng Happy Vibes din hilang sa TV5. Mga labing bagong lisensyadong miyembro sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas o kung KBP Cebu Chapter nanumpa na sa ilang katungdanan. Sila ang mga magsisibya sa nagkalain-laing TV o radio station sa Sugbo nga mipaubo sa KBP licensure exam niya adtong Oktubre sa nakalabing tuig aron mamahimong licensed broadcasters. Ipahigayon ni atong Biyernes sa gabi ang pagpanumpa sa mga labing bagong miyembro sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Cebu Chapter o kon KBP dinhi sa Sugbo. Hingpit ng sakop sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Cebu Chapter, ang kapin sa 30 ka mga passers sa KBP exam. Sila ang mga magsisibya sa nagkalain-laing TV o radio station sa Sugbo nga mikuha sa exam ni atong Oktubre sa miaging tuig aron mamahimong licensed broadcasters. Seminar, sa pag-discuss pa lang sa broadcast ko tanaw na ko mag-listen nila di mo ning memorize niya. Ang preparation is dali na kayo kay di man lingon nga whole year ginato ni Juan. Ay ba ko sa exam gi sudyan ako ni Sir Eli so mo to i-take ko. Lakip sa mga nakapasar ang radio sports correspondent sa Radio 5 nga si kapatid Gabi Malagar o ang radio anchor sa Radio 5 o entertainment correspondent nga matag-adlong magpahugyaw kanatong tanan sa Aksyon Bisaya pinagi sa iyang word of the day nga si James Philip Lau o kung mas nailang si JP Lau Cotsera. Girl, sa gibati nimo nga lisensyado ka na sa pagpanibya. Gibati ko kagwapa. Ito na thankful ta kay certified legit nga broadcaster noon yan. Kininta na nato ning gihimo alang sa tong mga listeners ug televiewers sa Aksyon Bisaya. So laumi nga mas padayonon pa nato no ang pagatunog mga komprehensibong balita. Kay lagwa pa sa pagbalita, aksyon. Si Cebu Comelec Provincial Election Supervisor Attorney Lionel Marco Castillano ang nangulo sa pagpanumpa sa labing bagong mga lisensyadong magsisibya. At usab sa maong kalihukan, kipasidunggan ng mga outgoing members of the board sa tuig 2015 ug i-welcome ang mga labing bagong board members sa KBP Cebu Chapter karong tuiga. Tungan sa pag-welcome sa mga labing bagong miyembro sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas sa Sugbo, gilauman ang padayon nga pagsunod sa mga gipanumpaan niini tungan sa pagtuman sa mga natala sa Code of Ethics sa KBP. Ug mo kadto naglangkob sa atong light news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, balik ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag. Weekdays sa Rated JP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Kini si JP Lau Cotsera ang atong word of the day nagkanayon. Birds of the same feathers are just the same birds. Agay! Paukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Sopo. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutom sa balita, aksyon!